Gideklarang dead upon arrival sa Paquibato District Hospital si Police Staff Sergeant Noel Barondan nga nadestino sa Paquibato Police Precinct. Human kini gipusil kagahapon lampas alas 5 sa hapon, Nobyembre 6 dito sa Sitio Alon, Barangay Malabog, Paquibato District dinhi sa Dakbayan sa Davao. Kuyog ni Staff Sergeant Barondan ang tulo ni ini kakauban nga pulis og positibong nakita ang puganteng si alias Use nga nag-atubang og kasong murder, kidnapping, robbery ug serious illegal detention. Apan niadtong Enero ning kasamtangang tuig ni puga kini gikan sa kamot sa kapulisan ug wala gireport sa kani station commander. Niadtong Hulyo sa iyang paglingkod isip acting director sa Davao City Police Office, usa-usa nga gibisita ni Colonel Marantan ang mga presinto ug naghimo og inventaryo sa tanang poder sa kapulisan ug didto ni ini nasayran nga niadtong Enero pa mipugas si alias Use hinungdan nga gipapangita niya kini. Sa dihang nakita sa kapulisan si alias Use, ila kining gikumbinse nga mo surrender apan imbis nga mo kooperar iyang gipusil si Staff Sergeant Barondan ug niigo kini sa ulo ug sa laing parte sa iyang lawas. Hinungdan nga miresulta sa panag-engkwentro ug namatayo sab si alias Use. Sumala ni Colonel Marantan, daling gidala pa sa Paquibato District Hospital si Staff Sergeant Barondan apan gidiktara kining dead on arrival. Samtang ang patayng lawas ni Use nakuha sa kapulisan ug sa Soko bandang alauna kaganiyang kadlawon, Nobyembre 7. Gidala na sa usa ka punerarya ang patayng lawas sa pugante alang sa autopsy. Sa interview nga gihimo sa Newsline Philippines kang Colonel Marantan, gisaysay ni ini. Surrendered before. Nasurrender siya on the video of apat na warrant of arrest. Kaya lang, merong ang tawag dyan, papabayaan on the part of the former station commander na hindi not even report na wala na itong si OC. When I accounted it myself, kulang ng isa. So I ordered the manhunt of this OC. Nagpaabot og pahasubo ang DCPO sa pamilya ni Barondan ug giilan niini ang pagpakita og kaisog, pasalig og dedikasyon sa pagpanilipod sa komunidad. Pahinumdum sab ni Marantan sa kapulisan nga mag-amping atol sa operasyon. Nag-intervene na rin yung city government. In fact, the city government also is asking how can they help with our fallen hero. So maybe within the day or by tomorrow, Noel will receive all the necessary resources accorded to a fallen hero like him. Samtang ang lokal nga panggamhanan sa Dakbayan sa Davao, pinaagi ni Mayor Sebastian Duterte, nagpaabot na sa iyang pahasubo sa pamilya ni Staff Sergeant Barondan ug giilan niini ang iyang kaisog sa pagpanerbisyo. Gidayeg ni Mayor Baste ang mga miyembro sa DCPO sa matinud-anong pagserbisyo niini sa katawhan aron maprotektahan ang Davaoenos. Shiny Bulyaser, Newsline Philippines, stay safe!